Discipline zone sa kalungsuran ibutang sa Cebu Provincial Police Office. Samtang padayon na pagkalayon sa kapulisan ngadto sa komunidad sa tinguha nga magbalampuso na mga programa. Ani ang report. People-centered nga programa ang gihingusgan karon sa Cebu Police Provincial Office. Ipaagi kini sa pagpakigalayon sa komunidad nga maoy ilang katambayayong sa pagsumpo sa kriminalidad. Admitido si Colonel Roderick Mariano, Provincial Director sa CPPO, nga kuwang ang ilang mga personnel apan dili kuno kinibabag sa paghimo sa ilang tahas nga masiguro ang kahapsay ug kalinaw. You cannot win the war against all forms of illegal activity if there is no coordination between the police and the LGU because it is a whole government approach ang ginagawa natin. Samtang kinakdang ilusad sa CPPO ang discipline zone sa kalungsuran diin leksyonon ang mga tao nga mosupak sa mga lagda sa balaod o mga ordinansa. Makig-alayon ang CPPO sa mga local government units sa pagpatuman sa nasong programa. At least lagi tayo na dyan. So kung maano yung isang era na yan, madisiplina natin, then lipat tayo sa iba hanggang sa lahat ay maging madisiplina na. So isa sa mga project na gagawin natin. Hugot usab nga ipatuman ang internal cleansing sa kapulisan. Niadtong miaging semana, gipaubos sa drug test ang mga chiefs of police ug tanang mga sakop sa drug enforcement unit. Wa hinoy nagpositibo sa naasong drug test. Si Mariano mukapin pa lang sa semanang milingkod sa katungdanan. Puntarya niya ang illegal nga dugas ug ang illegal gamblings. Lahat karamihan sa aking chief of police ay bago din. So nagkakaintindihan kami together with the instruction ni Governor na panatiliin natin ang ating probinsya ng tahimik. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.